Hi guys, ngayon naman ay tuturuan ko kayo paano maglagay ng kategory sa videos nyo. So punta tayo sa YouTube Studio. Yan sa YouTube Studio, click nyo yung video na uploading pa lang or upload na. Yung gusto nyo lagyan ng kategory. So kiklik ko yung RSG magdala ng aso sa MPL. Yan. Example lang yan. So, tapos i-click natin naman yung sa taas na may lapis na logo. Tapos, click natin yung tags category sa baba. Pagkatapos, click natin yung category. Yan. Diyan nyo pipiliin yung bagay na video nyo na in-upload or upload pa lang. Kung yung video nyo ay comedy, i-click nyo yung comedy. Yan. Yung video nyo ay tungkol sa mga kotse, yung autos and vehicles. Kung education naman, click nyo music. Yan, dyan nyo pipiliin kung asan ba nakabagay yung videos na in-upload nyo. So, ganun lang kadali guys. Gawin nyo yan pag nag-upload kayo or na-upload na nyo na video. Kailangan nyo i-edit. So, thank you guys for watching.